Si Allen Cabungcal nahagbong sa bar exam. Atong January 7, 2026, usa ka adlaw suwa pa ipagawas. Sawa pa magsugod ang 9-day Novena Masses sa Basilica Minori del Santo Niño. Mao sa ito ang schedule sa pagpagawas sa resulta sa 2025 bar examinations. Samtang nagpaabot sa resulta, nakadesider si Allen Cabungcal wa adto sa Basilica Minori del Santo Niño ug adto magpaabot sa resulta. Sama sa iyang gihimo sa 2022 nga bar exams o sa 2024 nga bar exams nga nahagbong siya. Nilinya siya padung sa imahe ni Senior Santo Niño, human niyang hawak sa imahen, nakadesider siya magrosaryo sud sa Basilika. Niluhod siya dool sa altar. Niyatong higayuna, ang tanang lingkuranan sa sud sa Basilika gipaatubang sa Pilgrim Center. Pangandam na sa Novena Masses na magsugod pagkasunod adlaw. Kay mao man ninaandan sa mga Augustinian friars. So nangadji siya sa Santos nga Rosario nagatubang sa Pilgrim Center. Human siya nangaliya sa Rosario, mitambong na lang siya sa misa sa utong tutok. Dito gihapon sa Pilgrim Center sa Basilica Minori del Santo Niño. Samtang nagpaabot siya sa misa, doon ay usa kuno ka bata na nagpahiyom. Ipaduol niya mga 12-13 anyos iya manamana sa mga bata. Ya klaro kuno nga doon ay autism ang bata, autistic ang bata nga niduol niya. Nangayo kuno kwarta. Nakugang siya, so iyang gikuot iyang bulsa, sus ang iya nakuot 5 pesos ramang yung nasensiyo siyang bulsa. Nauwaw no siya, human niyang tunol sa sensiyo sa bata, ikuha siya sa iyang bag, siyang sling bag, kay doon na pa man siya kwarta. Paglingit na kuno niya, wa naman diha ang bata. Unya, hawan man kuno ang Pilgrim Center, makakita gi kuno unta siya sa bata. Kay di pa man Novena Masses, di pa kay daghan ang nanimba. Puro kalit lang kuno na nawa ang bata. Kini si Allen, doon na sa ni siya bugtong anak. Ang iyang anak, mga 11-12 anyos na, doon na sa autism spectrum with intellectual disability. Mutong, ang aksyon kuno sa bata, muparihag yun sa kondisyon sa iyang anak. Pagkahumana sa misa alas 2:30 sa Pilgrim Center, nibalhin na siya sa Basilica Minori del Santo Niño. Dito nigawas ang resulta sa exam. Ug lahi sa 2022 ug 2024, kaya dito gihapon siya magpaabot sa Basilica, na kita niya sa YouTube na apil ng iyangan sa mga bar passers. Wa kuno siya kapugong siya kaugalingon ni siya gid siya kusog kayo nahibonggon ang mga manibahay. Hangtod naka-realize siya sa iyang nakitaan katong gamay bata na niduol niya na mapahiyumon kay nangayo ni kwarta. Nanindog kuno in taon na balhibo sa iyang bukton ug niagas ang mga luha sa iyang mata. I said to myself, I hope that young boy will be blessed all the days of his life, whoever he is. However, a big portion of my heart and mind tell me that I already knew who he was. That was the young boy in the left side of the altar of the Basilica, presenting before me. The Senior Santo Niño presenting as a child with autism to speak to me, answered my prayers to become a lawyer, but also comforted my soul in my daily struggle as a father with an autistic child. Hilak siya mayo dito sa Pilgrim Center. Dayon, lisod siyang balik sa Basilica Minori del Santo Niño. Nagluhod siya nga naglakaw padung sa altar. Ug nihawk siya sa saw ubo sa altar. Uman adto, dito na siya sa imahe ni Senior Santo Niño ug gipasalamatan tungod sa pagtubag sa iyang pangalia. Nahimon siyang abogado ug sa milagro na iyang nasinati. Ug wala siya kapugong siyang kaugalingon ni siyagit siya og pit senior sa pipila ka higayon dito sud sa Basilica Minori del Santo Niño. Ang ato magtatampo mao si Attorney Allen Cabungcal, roll number 99819.